everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Oh, no way. Musod na ko. Studyohan ako si attorney. Dili ko mo tuo nga dili na ko siya kayang makuha. I will catch you, Attorney Mervin. Kung di man ko makapuyo sa mansyon karon, later na lang. Kanang si attorney na unya mismo ang papuyo na ko. Og maitsapwera na unya ka ng buiset nga angel. Uy, namarok na sila. Marok mo kawas na sila. Ah, okay. Usbo na kong akong strategy. So, mao na to. Manawag raw niya ko nimo. Okay. Sige, buwag-buwag na ta. Yatod lang ka. Ay, napa ko yung tuon, oy. Sige, lakaw na. Balik na sa opisina. Hey, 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 hey. Ako ni Angel. Attorney, ako ni si Runa. Oh, Hoy, Rona, nasaan na mo dagway? Angel, maluhay ka na ako. Gutom na kayo ko. Sa asiras na ko nakatog kagabi eh. Gibog na pa ko ka ng buang mong naingon ini ang akong itsura. Time out. uy. Time out, ha? Nanugot tao na sa asiras ka na tug. O wa pagid kay kaon. Nagisindan makagkwarta ni Ryan gabi para makahotel ka. Mm. Wa ka makatingog, no? Nagtuo kang wa ko kay baw? Hoy, Rona, di ka makaskam na ko, eh. Gilabnihan ko, uy! Gilabnihan ko at ang gipadaan ni Ryan. Giunsa man paglab ni? Nagisend ra man ni Ryan. Ako namang gi-withdraw para naunta ko ibayad sa hotel. Buko agad mo, eh. Nganong ni-withdraw man kuno ka? Nga pwede raman kayo ang cashless payment? Imo min patuhuon nga di ka kamao? Ha? Ikaw pa? O sa to? Gipugno kag buang? Be. Ha? Kahumot og shampoo sa imong buhok. Marag si Taling, daghay palusot. Hoy. Rona. Kisa na taling Mervin. Kumiga, kanito. Aw. Ha. Rona, paminaw ha. Abogado benes attorney Mervin. Nay, hisgot nagtaling ay. Suhito ni Slihok mga taong bakakon. May pamuingon na lang ka na mo. Nga naa ka nag-check-in anang hotel sa Atbang. Unya, nakitaan minimus attorney. O gusto ka nga muhangyo nga mutipon ka nilang Irene sa mansyon. Drama-drama pagid ka. Oo, sige na. Muangkon ako. Ha? Ay, sorry na, good. Marag kag Taling. Katawanan magaro na. Sorry na, good, attorney. Ako na itong gibuhat ba? Aron maluoy ka na ako. Unsa man kamuti mo, Ops? Ay! Ops, unsa man na? Chansing kang attorney ha? Di man ko chancing good. Muhangyo ramang good ko. Pwes, dili siya musugot nga mupuyo ka sa mansyon. Period. Attorney! Well. Agad-agid ko ni Angel. Rona, ha? Kung okay siya, okay ko. Kung dili siya okay, dili siya ko okay. Gets mo? Di ko mahimutang inida. Kundi mangkani sila uyab. Klaro kaayo nga dako og gusto si attorney adtong demonya nga Angel. Kinalan ma-turn off siya ni atong babayana. Pero unsa may ako mabuhat kun layo ra ko nila. Kinalan makakita jud ko paagi. Kinahanglan gyud. Maid? Oh,
Ipasuod na sa Rona nga made in his mansion. Naibaw ba siya nga mauni imong plano? Wa pa ko masulti niya. Giyon na lang taga. Wa mo to'y naibawan ng trabaho babayhana. Ha? Wa good. Kamao to, uy. Pero office girl man to siya. Di pa man to siya regular. O below minimum sad ang ilang sweldo dito. Kamay rabi ng kumpanya ang iyang gitrabahoan. Imong company? Dili eh. Ako, wa mo ko'y kumpanya good. Angel, inalaski attorney sad nga ipa-minimum lang ang iyang sweldo. 20K iyang sweldo. Oh, huh? Wa ko mag-joke. Sa ato pa? Musagot ka? Musagot ka nga pasudlon siyang maid din. Hala oy. Sa imong hunahuna, ngano kang nisulti ko nga sweldohan siyang 20K? Hala. Salamat, Angel! Ah! Ganong managpamang ka? Nganong manghawak man ka? Sa ako ram itong kalipay. Pasalamat man to. Erase! Ha? Unsa erase? Dili na nako pasudon pagka-maid si Rona. Oh. Oh, Angel? O sinitabo? imong ba nang manyakis gihagkan ko? Ha? Manyakis, wala lagi yung taon to yung Malaysia. Oy, Angel, pasalamat yung taon to na ako sa imong pagsugot nga. Pasudlon nga, katabang si Runa din, he? Huwag man to yung Malaysia. Si Rona? Pasudlon nga katabang din eh? Angel, salamat! Hoy, Irene. Nabungol ka? Wa ka makadungog sa akong gisulti nga gihagkan ko ini imo bana? Ingon anak, magina siya basta malipay, Angel. Oh, nawa. Ingon anak, gina magpasalamat si Ryan. Sumagod ka tong nagpasalamat siyang attorney. Kuwang naman ang gani, hagkan to niya. Hapit yun. Mauna, Angel. Huwag taon to yung Malaysia, uy. Sige, aron kagin makontinto. Pilpilo na ko akong baba. Aray. Okay. Okay na? Okay na to, Angel? Pwede na to? Balik-balikag sagpa. Ha? Balik ka! No way! Sino eh? Runa, maura ni paagi nga makapuyo kas mansyon. Pero maid! Oh my God, i-level ko ni mo ni Angel? Di mo ka-level ni Angel, uy. Kay si how sa mansyon. Usay buti may pasabot. Nga mas uyamot ko kay ni Angel? Sakit man dawaton, pero mao ka ng kamaturan, Runa. Dili ko! 20 mil ang sweldo, di ka? Ha? 20 mil? As in 20K? O lagi. Pero Sugot na Ryan. lang, God. Sugot na lang, Runa. Mga high-tech mo sa bitaw ang gamit sa mansyon. Di na kay kamahago. Ay, paita sa anang maid ko, uy. Wa bitay laing may baw. Kita naman. Mo resign ko sa akong pagka-office girl para magpa-maid? Runa, ang sweldo ang importante ug ang mansyon. Asa ka mangitag mansyon nga libre tanan? Oh, hinuon. Makita mi kanunay ni attorney. Hmm. Mapuhat ko na ang So? gusto na kong buhaton. So, unsa na? Okay, sugot ko. Kamao ka muluto? Kamao sad, uy. Kamao ka man laba? Na may washing machine. Sa'yo naman kain na. Laba nga manumano ang akong ipasabot. Ay. Kamao ra good. Manglimpyo, Kamao, uy. Na may vacuum cleaner. manumano lagi akong pasabot. Kamao lagi. Okay, dawat na ka. Asa man na akong kwarto? Dali. Kuyugan ti ka sa servants quarter. Servants quarter? Oh! Oo! Asa man di ka na doon sa master's bedroom? Pero, Dali na! di punta? Dili, oy! Narang kong kwarto, oh. Kita ka na. Kanang sirado nga pultahan, dapit sagdanan. Unya, nga nung, ako atuman ko sa servants quarter, o ikaw dili. Ako man ang pagbuot, miswa. Nga nung ikaw may magbuot. Ako may nagpasood ni mo. Oh, Unsa di ka? Agawas? Chupi!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.